Maayong buntag na pud sa kaigsuonan, mga kahigalaan, no? So niya na pud ta karon aron sa paghatod sa pulong sa Dios. Atong hisgutan karon kabayan sa grace upon grace, no? Kung sa Bisaya pa grasya sa grasya, no? So mga kaigsuonan, nakasinati na ba kamo kanang tao nga bisag giunsa ninyo sila, no? Bisag giunsa ninyo sila pag reject, pag pasakit, pero nagpabilin gyapon ang iyang gugma ninyo, no? So mao na atong hisgutan karon, no? So ato ang tema mao ni siya, grasya sa grasya, grace upon grace. So unsa ang kahulugan sa hustisya, grasya ug kaluoy, no? So mao ni ato ang iskutan karon, no? Di ba? Kining tanan ato kining makita nga mao ni ang naa sa Dios, no? Siya justice, siya mao ang grasya ug siya mao ang kaluoy. Di ba po? So atong iskutan karon ang hustisya. Unsa ning hustisya? No, matod ba? Prinsipyo sa kaangayan sa Dios, pagkamatarong ug ang pagpatunhay sa moral nga kahusay. Amen. So, ingon ana ang ibig sabihin sa hustisya. Karon sa kaluoy, matuta sa kaluoy, unsa ning kaluoy, no? Ang Dios nagpugong sa silot nga angay kanato, no? Kaluoy nga gipakita kanato sa atong kahuyang, no? Og kapakyasan. So mao nay kaluoy sa Dios, no? Sa tuwa nga bisag unsa, no? Bisag unsa ang gibuhat sa iyang chosen people, no? Iyang mga katawhan sa iyang mga binuhat, pero nagpabilin gihapon ang kaluoy sa Dios kanato, no? So unta kana ato ang masabtan, mga kaigsunan, no? So mo ato sa grasya, no? Ang grasya ato pa ang dili takos nga pabor sa Dios, ang iyang kaayo og mga panalangin nga gihatag kanato dili tungod kay kita takos niini, kundili tungod sa iyang gugma. So amen, ingon ana ang grasya sa Dios, no? Bisan dili ta kining angayan, no? Pero unsa ang gibuhat sa Dios? Iya gyapong gihatag nato bisag dili ta deserve, no? Bisag dili deserve sa tuwa, iya gyapong gihatag sa tuwa. So ingon ana ang gugma sa Dios, no? So unsa ang kalahian tali sa hustisya, no? Hustisya, kaluoy ug grasya.